Ang buhat o kinabuhi. Ang Dios mao ang tinubdan sa kinabuhi og sa kahayag og sa kalipay sa kalibutan. Ang mga panalangin nga gikan kaniya ginapaangay ngadto sa tanan niyang binuhat sama sa silaw sa adlaw, sama sa mga buhagay sa tubig ngaming bulog gikan sa usa ka tuburan nga walay pagkahupas. Og sa bisan diin nga ang kinabuhi sa Dios atua sa mga kasing-kasing sa mga tao, mudahili usab kini ngadto sa uban sa gugma og panalangin. Ang kalipay sa atong manluluwas mao ang pagpauswag sa pagluwas sa mga taong nangahulog. Kay tungod niini kanila, siya wala mag-isip sa iyang kaugalingong kinabuhi nga mahal kaniya, apan giantos niya diha sa krus ang tamay, ang kaulaw. Busa ang mga manulunda nagaalagad gihapon sa pagpatigayon alang sa kabulahanan sa uban. Kini mao ang ilang kalipay, nga ang mga kasing-kasing mahikawon magailan niini ingon nga buhat nga ubos kaayo sa pagtabang ni adtong mga timawa, nga sa bisan unsang paagi ubos kaayo sa kinaiya o kahimtang. Kini mao ang mga buhat sa mga dili makasasalang manulunda. Ang espiritu sa gugma sa pagkamainan-tusan ni Kristo mao ang espiritu nga nagalukop sa langit ug nga maugayod nga kaamyon sa iyang kabulahanan. Kini mao ang espiritu nga pagabatnan sa mga sumusunod ni Kristo, ang buhat nga ilang pagabuhaton. Kun ang gugma ni Kristo pagatipigan sa kasing-kasing sama sa mahumot nga maalimyon, dili gayud matago. Ang iyang balaang gahom pagabation sa tanan ni adtong atong mahiadtuan. Ang espiritu ni Kristo nga anaa sa kasing-kasing sama sa tuburan nga anaa sa kamingawan sa pag-inom sa tubig sa kinabuhi ni adtong magaungaw na sa kamatayon. Ang paghigugma kang Jesus mapakita sa usa ka tinguha sa pagbuhat ingon sa iyang ginabuhat alang sa kabulahan o pagpauswag sa katawhan. Kini makadala sa paghigugmang nga may kalumo o pagkaluoy sa tanang mga binuhat nga anaa sa pagbantay sa atong amahang langitnon. Ang kinabuhi sa manluluwas dinhi sa yuta dili maoy kinabuhing hamugaway o pagtagad lamang sa iyang kaugalingon, kundili nagbuhat siya uban ang pagkanunay pagsingkamot o pagpanlimbasog nga walay pagkalaay alang sa kaluwasan sa katawhang nangahulog. Gikan sa pasungan hangtod sa Kalbaryo gisubay niya ang dalan sa pagdumili sa kaugalingon ug wala magapangitag puli gikan sa mabugat nga buluhaton sa malaay nga mga panaw ug nakapaugtas sa mga kabilinggan ug kabudlay. Siya mingingon, ang anak sa tao wala muanhi aron nga pagkaalagaron, kundili sa pag-alagad ug sa paghatag sa iyang kinabuhi nga lukat tungod sa kadaghanan. Kini mao ang usa ka dakong tuyo sa iyang kinabuhi. Ang bisan unsa pang butang mao lamang ang ikaduha ug dason. Ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios ug paghuman sa iyang buhat mao ang iyang kalanon ug ilimnon. Ang pagpahimuot kaniya ug sa iyang kaugalingon walay bahin sa iyang buhat. Mauusab kadto sila nga nagaambit sa hatag ni Kristo, magaandam sa paghimog paghalad aron ang uban nga mauyiyang gipakamatyan mabahinan sa gasa nga langitnon. Sila magabuhat kutob sa maabot sa mahimo sa kalibutan nga maayo tungod sa ilang pagpuyo niini. Kining espirituha mao ang matuod nga pag-uswag sa usa ka kalag nga tinuod nga nakabig. Gilayon nga moduol ka kang Kristo. Mataw dayon sa imong kasing-kasing ang tuyo sa pagpahibalo sa uban unsang kahamili nga panaghigala nga imong hikaplagan diha kang Jesus. Ug ang makaluwas ug makapabalaang kamatuoran dili kayod kataguan sa iyang kasing-kasing. Kung kita ginasaputan sa katarungan ni Kristo o gipuno sa kalipay sa iyang makawiwiling espiritu, dili kita makahimo sa pagkahilom. Kung kita nakatilaw ug nakakita nga ang Ginoo maoy maayo, aduna kitay ikabalita.
Ingon kang Felipe nga sa pagkakita niya sa manluluwas, magadapit kita usab sa uban sa pagdala sa iyang atubangan. Magapangita kitag paagi nga ikapakita ta kanila ang makabibihag nga gahom ni Kristo ug ang mga kamatuorang dili makita sa kalibutang umalabot. Maadunay dakong tinguha sa pagsunod sa dalan nga gilaktan ni Jesus. Maadunay mainitong kahidlaw nga kadtong na naglibot kanato makasudong sa kordero sa Dios nga nagkuha sa sala sa kalibutan. Ug ang pagpanlimbasog sa pagpanalangin sa uban musumbalik sa pagpanalangin sa atong kaugalingon. Kini mao ang tuyo sa Dios sa paghatag kanatog bahin sa buluhaton sa paagi sa kaluwasan. Siya nagatugot sa mga tao sa katungod sa kaumalambit sa Dios nung kinaiya ug baylo niini sa pagbubo sa mga panalangin sa ilang isig katao. Kini mao ang labing hataas nga dungog, ang labing dakong kalipay nga nahimo gayud sa Dios sa paghatag sa mga tao. Sila kadto nga nangahimong kabulig sa mga kabudlay sa gugma, maoy madala haduol sa ilang magbubuhat. Ang Dios makahimo pagtugyan sa pagpabalita sa ebanghelyo ug ang tibuok nga buhat sa mahigugmaong pag-alagad sa mga manulundang langitnon. Siya makagamit og ubang mga paagi alang sa paghingpit sa iyang tinguha. Apan tungod sa iyang gugma nga dili hitupngan, gipili niya kita nga katabang uban kaniya gayud. Kauban ni Kristo og sa mga manulunda aron nga makaambit kita sa panalangin, sa kalipay, sa paghiusbaw nga espirituhanon nga mao ang pagasangputan niining dili hinakog nga pag-alagad. Nadala kita sa pagkaluoy uban ni Kristo pinaagi sa pagpakigambit sa iyang mga pag-antos. Ang tagsa kalihok sa paghalad sa kaugalingon alang sa kaayuhan sa uban, makapalig-on sa espiritu, sa pagka maluluyon sa kasing-kasing, sa humalatag, o makapadutdot kaniya paglabi kayod sa manunubos sa kalibutan, nga maoy dato apan tungod sa imong kaayuhan na himong kabos, aron nga tungod sa iyang pagkakabos mamadato ka. Ug busa ang kinabuhi mahimo lamang nga panalangin nato kon pagatumanon ta ang Dios nung tuyo sa paglalang kanato. Ikaw moadto sa pagbuhat ingon sa ginapaninguha ni Kristo nga ang iyang mga tinun-an maghimo og magdaog mga kalag alang kaniya. Pagabation mo gayud ang dakong kinahanglan sa halalom nga pagkapatid ug dakong kaalam sa Dios nung butang ug pagagutmon ug pagauhawon ka sa katarungan. Ikaw magapangamuyo sa Dios ug ang imong pagtuo magalig-on ug ang imong kalag makadimdim sa halalom nga tuburan sa kaluwasan. Ang pagkahibalag, mga supak ug mga panulay makaabog kanimo ngadto sa Biblia ug ngadto sa pagampo. Ikaw magatubo sa grasya ug sa kabalaan ni Kristo ug magauswag sa pagkabatid gayud. Ang espiritu sa pagkawalay kahikaw sa paghago alang sa uban makahatag halalom nga kaligunan ug sa pagkasama kang Kristo sa kinaiya ug magadalag kalinaw ug kapulahanan sa iyang maghuhupot. Ang mga pagpangandoy pagapauswagon wala nay luna sa kataspok kun kahakog. Sa ingon ni Ana, kadto sila nga nagabansay-bansay sa mga grasyang Kristohanon magatubo og mahimong kusganon sa pagbuhat alang sa Dios. Sila adunay matinaw nga mga pag-ila sa espirituhanon. Usa ka makanunayong pagtubo sa pagtuo ug usa ka nagadugang nga gahom sa pagampo. Ang Espiritu sa Dios nga nagakinabuhi sa ilang espiritu magaagda sa balaanong panagkaangay sa kalag sa pagtubag sa langit nung pagtandog. Sila kadto nga nagabutang sa ilang kaugalingon sa pagpanlimbasog nga walay pagkahakog alang sa kaayuhan sa uban maoy labing nagabuhat sa tinuod gayud sa kaugalingon nilang kaluwasan. Ang paagi lamang sa pagtubo sa grasya mao ang pagbuhat gayud sa buluhaton nga ginatugyan ni Kristo kanato alang sa pagpaningkamot sa pagpauswag sa atong katakos sa pagtabang ug sa pagpanalangin ni atong nagakinahanglag panabang nga ikabulig ta kanila.
Ang kusog moabot pinaagi sa pagbuhat. Ang kaabtik mao ang kahimtang gayud sa kinabuhi. Kadto sila nga nanlimbasog sa pagkabud sa kinabuhing Kristohanon tungod lamang sa pagdawat sa mga panalangin nga moabot pinaagi sa grasya ug walay pagbuhat alang kang Kristo. Maura sa nagapaningkamot nga mabuhi tungod sa pagkaon nga walay buhat-buhat. Og sa pagka-espirituhanon ingon sa kinaiya sa kalibutan, ang mosangpot niini kanunay ang pagkadaot og pagkadunot. Ang tawo nga magadumili sa pagpaugnat sa iyang mga bukton kun mga bitiis sa dili madugay kawad-an sa tanan gahom sa paggamit kanila. Ingon usab niini ang Kristohanon nga dili magaanad-anad kun magamit sa iyang mga gahom nga hinatag sa Dios. Dili lamang nga dili makatubo alang kang Kristo kun dili kawad-an niya ng kusog nga anaa na unta kaniya. Ang Iglesia ni Kristo mao ang tinugyanang tinudlo sa Dios alang sa kaluwasan sa mga tao. Ang iyang katungdanan mao ang pagdala sa maayong balita ngadto sa kalibutan ug ang maong katungdanan anaan nahiluna sa tanang Kristohanon. Sumala sa gidakon sa iyang katakos ug kahigayunan, ang tagsa-tagsa magatuman gayud sa sugo sa manluluwas. Ang gugma ni Kristo nga ginapahayag kanato nagahimo kanatong mga utangan sa tanan nga wala makaila kaniya. Ang Dios nagahatag kanatong kahayag dili alang lamang sa atong kaugalingon kundili igapasidlak ta usab sa uban. Kun ang mga sumusunod kang Kristo na nagmatapa sa katungdanan, may mga linibo na unta sa dapit diin o sa lamang ang nagsangyaw karon sa santos nga sulat sa mga kayutaang pagano. Og ang tanan nga dili gayud makasalmot sa buhat, magabulig niini pinaagi sa ilang salapi, sa ilang kaluoy, og sa ilang mga pagampo. Og adunay labi pang mainitong pagbuhat alang sa mga kalag sa mga lungsod nga Kristohanon. Dili kinahanglan nga mangadto kita sa mga yutang mangitngit kun sa mga yutang wala makailag Dios kun bisan sa pagbiya sa ginsakpan sa puloy-anan kung anaa diha mahamutang ang atong katungdanan aron kita makabuhat alang kang Kristo. Makabuhat kita niini diha sa atong panimalay sa iglesia sa taliwala ni adtong iga kauban-uban nato ug ni adtong kauban nato sa patigayon. Ang dakong bahin sa kinabuhi sa manluluwas dinhi sa yuta, ginagamit sa mapailubong pagbuhat sa pandayan sa kahoy didto sa Nazaret. Ang mga manulundang mag-alagad na kauban sa Ginoo sa kinabuhi sa nagapakig-abay-abay siya sa paglakaw kauban sa mga mag-uumang kabus ug mga mamumuo. Wala hiilhi ug wala pasidungki. Siya nagmatinumanon sa pagtuman sa iyang katungdanan, samtang nga nagapatigayon sa iyang makaluluoy nga pangita. Ingon sa pag-ayo niya sa masakiton kung paglakaw niya sa mga balod sa bagyo sa dagat sa Galilea. Ingon man sa labing mapaubsanong mga katungdanan nga labing ubos nga mga pagkabutang sa kinabuhi, magalakaw ug magabuhat kita kauban ni Jesus. Ang apostol mingingon, ang tagsa-tagsa magapadayon nga kauban sa Dios didto sa gitawgan. Ang tawo nga magpapatigayon makadumala sa iyang buhat sa usa ka paagi nga makapahimaya sa iyang Ginoo tungod sa iyang pagkamatinumanon. Kun siya tinuod nga magsusunod ni Kristo, pagadad-on kun ipakita niya ang iyang tinuhuan ngadto sa tanang butang nga ginahimo og ipadayag sa mga tawo ang Espiritu ni Kristo. Ang mekaniko mamahimong usa ka tinugyanang masinugtanon ug matinumanon kaniya nga nagabuhat sa makaluluoyng lakaw sa kinabuhi didto sa kinataliwad-an sa mga kabungturan sa Galilea. Ang tagsa-tagsa nga nagahingalan sa ngalan ni Kristo kinahanglan nga magabuhat gayud aron nga ang uban nga tungod sa pagkakita sa iyang maayong mga buhat mamadala sa paghimayat sa ilang magbubuhat ug manunubos. Kadaghanan na nagbalibad sa ilang kaugalingon, gumikan sa pagtugyan sa ilang mga gasa alang sa pag-alagad kang Kristo, tungod kay ang uban nakabatog labaw nga mga hiyas ug mga bintaha.
ang hunahuna nagalabi nga kadto sila nga masinabuton maulamang ang gikinahanglan sa pagpahalad sa ilang mga kaalam alang sa pag-alagad sa Dios. Kini nahisangko nga ginasabot sa kadaghanan nga ang mga ihibalo kun sa labutan ginahatag lamang ni adtong mga kaliwat kun sari nga nahimutan aron pagpinig kun pagawas sa uban nga sa pagkatinuod wala taw gaalang sa pagpakigambit sa mga buluhaton kun mga ganti. Apan kini wala igapakita sa sambingay. Sa pagtawag sa agalon sa panimalay sa iyang mga sulugoon, ginahatagan niya ang tagsa-tagsa ka tawo sa iyang buluhaton. Uban sa mahigugmaong espiritu, pagabuhaton ta ang mapainubsanong mga katungdanan sa kinabuhi. Ingon nga sa Ginoo. Kun ang gugma sa Dios anaa sa kasing-kasing, kini igapahayag sa kinabuhi. Ang matamis nga baho ni Kristo magaliyong kanato, og ang atong gahom nga madanihon, mapahitaas og mapanalanginan. Dili kinahanglan nga makahulat kag dakong mga bintaha kun kahigayunan kun sa pagpaabot sa kahibulungang mga kaalam una ikaw muadto sa pagbuhat alang sa Dios. Dili kinahanglan nga ikaw magbatog hunahuna nga ingon sa paghunahuna sa kalibutan kanimo. Kay kun ang imong kinabuhi adlaw-adlaw maoy usa ka pagpamatuod sa kaputli o pagkamatinud-anon sa imong pagtuo og ang uban mga kabig ingon sa imong gitinguha sa pagpapulos kanila ang imong mga pagpanlimbasog dili kayod mawala sa hingpit. Ang labing mapaubsanon ug hangol nga mga tinun-an ni Jesus mahimong usa ka panalangin alang sa uban. Tingali dili sila makaila nga sila naghimog bisan unsang tinuyong kaayuhan apan tungod sa dili nahibaluan nilang gahom. Sila mamakusog nga balud sa panalangin nga maoy mo palapad ug mo palalom ug bulahanong samputanan. Dili nila mahibaluan hangtod sa adlaw sa katapusan nga pagbalos. Dili sila makabati kun mahibalo nga makahimo silag butang nga dagko. Wala sila kinahanglan nga magakaguol gayud mahitungod sa kalampusan. Sa mahilom na ngadto sila lamang sa paghimo nga matinumanon sa buhat nga gitudlo sa Dios og ang ilang kinabuhi dili mahimong kawang. Ang ilang mga kalag makatubo sa kasamahan ni Kristo. Sila kaubang mga magbubuhat sa Dios ning kinabuhia ug nga sa ingon niini nagapahinay lamang sa hataas nga buhat ug sa walay pagkisdom nga kalipay sa kinabuhi nga umalabot.